You stand up high, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bulano. RJ 100.9 FM. Are you looking for a perfect beach vacation to stay? Safe, comfortable, convenient, and has a perfect white sand resort? Anda de Boracay is waiting for you. It is located in the heart of municipality of Anda, a beach resort that will make you feel a perfect Boracay experience. Anda de Boracay can offer you large and small cottages, perfect for your family bonding. It has a large and clean swimming pool, perfect for you and your children. You can also enjoy the sea breeze, walking and talking while at the white sand. And if you feel hungry, during your swimming activity, you can order delicious food in their clean, wide and convenient dining area. With family and couple size, good food is always on the go. You can get some rest with their deluxe rooms that surely make you feel comfortable to sleep. What are you waiting for? Anda de Boracay is waiting for you. Attention TV lovers! Ikapoy na ba kagpangita o mga salida sa inyong smartphone o smart TV? O wala ba kayo nakita nga bag-o? Goodbye sa kalahay! And hello, Bulano Broadband, IPTV. Uban sa dagang channels sama sa sports, sini ug teleserye, anihan ang tanan. Pagtanaw sa mga live, mga gusto nimong tan-awon o magatang sa mga yugtong sa imuhang paboritong mga salida. Ang Bulano Broadband IPTV pwede na sa mga Android devices, sama sa smartphones ug smart TV. Aron makakita ka sa bisan asang lugar, powered by Bulano Broadband. Oops! Ang Bulano Broadband IPTV usa sa pinakabagong nga platform nga mahimo na nimong makita ang salida sa TV pinaagi sa internet. Unsa pa may mong gihuwat? Sulayin na! Aron maka-apil ka sa ilang libre nga promo. Ayaw kalimti pagbisita sa ilang opisina sa Bulano Broadband. Bulano Broadband IPTV. Gibi ko gani. Unleash endless entertainment. Bacolano Broadband IPTV is a unicast digital cable TV format that provides high-definition cable TV over broadband fiber, also known as unicast IPTV. Megaman Herbal Capsule. Trixie Geraldes, 40, taga Poblacion Hagna, Bohol. Dati pagod lagi si Mister, wala nang time, wala pang gana. Pero ngayon, iba na talaga si Mister. Simula nang uminom siya ng Megaman Herbal Capsule. Mas ganado, mas malambing at mas matibay pa sa gabi. Puro herbal, safe sa puso at walang side effect. Ako pa mismo ang nasasabi, effective talaga. Megaman Herbal Capsule. Kung sports na po dato ang diskutan. Mga higala, andam na ba mo sa pabuhagay sa papremyo? Aniya na usab ang buhagay sa Fighter 2026 sa Hagna. Sa iyo na kaayo ang pag-apil. Pagpigo mo gupat katansan o di ba kaha duha katansan o usa ka takob sa bisag unsang produkto sa Oy Masoy Wine Factory Incorporated o isulod sa sobre. Dayon, suwati ang sobre sa imong pangalan, edad, address, contact number, suking tindahan o pirmahi. Ihulog ang sobre sa drop boxes nga nanahimutang sa inyong suking tindahan. Ang Grand Draw karong umaabot Setyembre 24, tuig 2026 diri sa Kalamay Stage, Hagna Plaza, Hagna, Bohol. Daghang pa premyo ang naghuwat kaninyo. Dunay duha ka mananaog sa Smart Flat Screen TV, 5 ka mananaog sa gaming smartphone, 3 ka mananaog sa Bluetooth speaker, ug sa grand prize, usang makadaog sa brand new Yamaha YTX 125. Busa, usapay inyong gipaabot. Promo period is from May 1, 2026 to September 22, 2026. Palit na sa mga produkto, tiguma na ang mga tansan. BOH FDA CFRR permit number 0759 series of 2026. Uhagay sa Fighter 2026. Fighter Dude! Ibang kondisyon. RBN, serbisyo publiko nga walay gidapigan, mga detalyado og tinuod nga balita ang inyong masayran. Paminaw kamo sa RBN DYMA 100.9 ug 95.9 FM sa dial sa inyong mga radyo.
RBN, Radio Bulanon Network. Basta RBN, Tatak Bulanon. RBN, Worldwide, ang tulay sa kasayuran. Radyo Hagna, balita sa untong tutok. Inyong kasaligan nga tinungdan sa pinakabag-ong balita na nag-una sa istorya ug lahom nga mga pagbusisi. Naghatod kaninyo sa mga balita nga may kahulugan gikan sa dagan sa politika, kasamtanga panghitabo, negosyo, international ug lokal nga mga balita. Maghatod kaninyo og eksklusibong report, magkutlo sa mga interview o mga impormasyon nga angay ninyong mahibawan. Balita sa untong tutok, dinhi lamang sa Radyo Hagna. Balita sa untong tutok. Balita sa untong tutok. Ug karon, ania ang inyong tagtuman. Mga balita sa untong tutok, adlawng Miyerkules, Hulyo 8, 2026. Pangauluhan sa atong mga balita, malampusong gipakita sa BPPO ang Weekly Accomplishment Report. Top 2 most regional wanted person sa PRO7 na dakpan sa manhunt operation sa Camarines Sur. Usa ka libo ka binhi sa kakao gi-turnover alang sa mga mag-uuma sa Carmen. Watch listed nga drug personality na dakpan sa bypass operation sa San Isidro. Bola ng abogada apil sa legal defense team ni Vice President Sara. 19 ka CICL gipailawom sa rehabilitasyon sa Bohol Youth Home. O karon sa atong mga balita, gipresentar sa Bohol Provincial Police Office ang ilang weekly accomplishment report alang sa panahon Hulyo 29 hangtod Hulyo 2 o Hulyo 5, 2026 nga nagpakita sa nagpadayon nga kampanya sa kapulisan aron mapalig-on ang kalinaw o kahusay sa tibok lalawigan sa Bohol. Sa kampanya batok sa illegal nga droga, nakapahigayon ang BPPO o 13 ka operasyon nga misangpot sa pagkadakop sa 12 ka mga individual. Sa kampanya batok sa wanted person, nadakpan ang 11 ka mga gipangita sa balaod, lakip ang 3 ka most wanted person o 8 ka other wanted persons. Samtang ang kampanya batok sa illegal nga sugal, 7 ka operasyon ang gipahigayon, diin siyam ang nadakpan. Naka-recover usab og 1,522 ka pesos nga gidudang pusta og napasaka ang 7 ka kaso. Sa kampanya batok sa loose firearms, nakapahigayon ang BPPO og 17 ka operasyon nga misangpot sa pagkadakop sa 2 ka mga individual, pagka-recover, pag-surrender o pagdeposito sa 17 ka mga armas. Nasikop sa Bohol Police Provincial Office ang top 2 regional level most wanted persons sa Police Regional Office Region 7 atol sa manhunt operation sa Pili, Camarines Sur alas 4:35 sa hapon niadtong Hulyo 2, 2026. Ang nadakpan usa ka 25 anyos nga construction worker o lumad nga taga lungsod sa Kandihay, Bohol. Gidakop siya pinagi sa warrant of arrest nga gi-issue ni Honorable Lincidita Cabaron Arcamo, Presiding Judge sa Regional Trial Court, Branch 1, Tagbilaran City, niadtong Pebrero 12, 2024, alang sa 2 ka kaso sa rape, ubos sa Article 266
A sa revised penal code. Walay piyansa nga gitugot alang sa iyahang temporaryong kagawasan. Nagkinahanglan ka ba o mga decorative bricks alang sa imong facade, landscape o garden? Ug every time manginahanglan ka, kinahanglan pang biyahe sa Tagbilaran City para mopalit ni ini. Sulbad na ang imong problema. Worry no more. Anian na sa atong dapit ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks nagmanufacture o nagabaligya og mga dekalidad, environment-friendly decorative bricks perfect para sa atong mga panimalay. Plus, it is available in various shapes and sizes. Sama sa Antica, non-skid, K-hole, zigzag, 8x8, and 4x8. Very affordable ang presyo. Dili na kinahanglan pa mo biyahe og layo. Ania na ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks anaanay mo tang sa SMCNI Gidulman Office, Trinidad, Gindulman, Bohol. Alang sa dugang kasayuran, kontak ka lang ang cellphone number 0917-6563-372. Bohol Bricks! Gusto ba ka og internet o digital cable TV? Nagduha-duha ba ka basin doble imong mabayaran? Oras na sa pagsulay og pag-upgrade kay ang tanan pinaagi na sa internet. Ani ana, Boholano Broadband IPTV. Ang Boholano Broadband IPTV, mahimo na nimong tan-awon ang mga salida sa inyong telebisyon pinaagi sa internet nga walay interruption bisan naglain ang panahon. Pwede na makita sa inyong Android phone o Android TV. Masinati na nimo ang nindot og matin-aw na salida pinaagi sa Boholano Broadband IPTV. Sulay na, ayaw na pagduha-duha. Bisitahan na ang buhatan sa Boholano Broadband. Boholano Broadband IPTV is a unicast digital cable TV format that provides high-definition cable TV over broadband fiber, also known as unicast IPTV. Dugang mga balita, gipahigayon nitong Hulyo 7, 2026 ang formal nga ceremonial turnover sa The Seed to Bean, usa ka libo ka kakao nga proyekto sa Bohol Chocolate Farm sa lungsod sa Sagbayan, diin usa ka libo ka dekalidad nga binhi sa kakao ang gitunol alang sa mga mag-uuma sa Barangay Nueva Beda Sur sa lungsod sa Carmen. Ang inisyatiba gipanguluhan sa GCI Chocolate Hills, usa ka all-female chapter sa Junior Chamber International. Uban ang tumong nga mapalambo ang panginabuhian sa mga mag-uuma pinagi sa pagpaligon sa produksyon sa kakao. Gawas sa mga binhi, nakadawat usab ang mga benepisyaryo o mga kagamitan sa pagpanguma o libreng technical training bahin sa malungtarong pagpananom o pagduma sa kakao. Nahimong posible ang proyekto pinagi sa panagtambayayong sa Bohol Chocolate Hills or Bohol Chocolate Farm, LGU Carmen o Nueva Beda Sur Women's Association nga nagtinabangay sa paghatag o gusto nga kahibalo o suporta sa mga mag-uuma. Ang kakao mo ay nagunang gigikanan sa tablia nga gigamit sa paghimo sa tradisyonal nga sikwate, usa ka paboritong ilimnon sa Bohol. Nasikop sa usa ka buy-bust operation ang usa ka watch-listed o wet nga personality sa Barangay Kandungaw sa San Isidro niadtong hapon sa Hulyo 6, 2026. Ang nadakpan gila lamang sa alias Bulhog, 47 anyos, nga gilang street level individual o gituang nalambigit sa pagpayot sa illegal nga droga sa maong lungsod.
Suma sa kapulisan na recover gikan sa suspect ang gibanabanang 7 ka gramos sa gidudahang shabu nga adunay gibanabanang kantidad nga 47,600 pesos. Nakuha usab sa operasyon ang bypass money ug uban pang ebidensya. Ang suspect ana nakaron sa kustodiya sa San Isidro Municipal Police Station samtang giamdam ang kasong paglapas sa Republic Act 9165. Are you looking for a perfect beach vacation to stay? Safe, comfortable, convenient, and has a perfect white sand resort? Anda de Boracay is waiting for you. It is located in the heart of Municipality of Anda, a beach resort that will make you feel a perfect Boracay experience. Anda de Boracay can offer you large and small cottages, perfect for your family bonding. It has a large and clean swimming pool, perfect for you and your children. You can also enjoy the sea breeze, walking and talking while at the white sand. And if you feel hungry, during your swimming activity, you can order delicious food in their clean, wide and convenient dining area. With family and couple size, good food is always on the go. You can get some rest with their deluxe rooms that surely make you feel comfortable to sleep. What are you waiting for? Anda de Boracay is waiting for you. Are you tired of unreliable cable and internet services? Look no further because we're here to make a difference. Our commitment to serving the undeserved is what sets us apart. We are Boholano Broadband, your local internet service provider. We're not just another faceless corporation. We are Boholanos, just like you. Boholano Broadband is a product created by your local cable providers that have served the 3rd District of Bohol for almost 30 years. And it doesn't stop there. We believe in giving back. Through our partnership with JD Kaligayahan Foundation, we're reaching even the hardest to reach places and making a difference in people's lives. But what truly sets us apart is our commitment to reliability. We offer good and reliable local support that just a phone call away. With multiple direct internet upstream providers and connections to local internet exchanges, we're leading the way to connectivity. We're not just a service provider. We're a community. Our virtue in our service is to serve the undeserved Boholanos. Join us creating a connected and empowered Bohol. Choose Boholano Broadband because when we say we're here for you, we mean it. Hi, Vivergara! This is Andre. And this is Frost. And great news, mapapanood nyo na ang Vivo One via Boholano Broadband. Ano pang hinihintay nyo? Tutok na! Mga Boholano, mas init ug lingaw na ang imong entertainment kay ang Viva One available na sa Boholano Broadband. For inquiries, message or call Boholano Broadband. Ayaw na pagpaulahi, patawad na og Boholano Broadband. Sa Viva One, bida ka dito. Viva One. Dugang mga balita. Usa ka Boholanang abogada ang napil sa 16 ka miyembro sa legal defense team ni Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment trial nga gipahigayon sa Senado. Si Attorney Charlene Radok, lumad nga taga-sentro sa Tubigon, Bohol, may usa sa mga abogado nga nagpresentar kang BP Sara atol sa impeachment proceedings. Nakagraduar si Attorney Radok o Bachelor of Science in Management Accounting kaniadtong 2016 o Juris Doctor kaniadtong 2020 sa University of San Carlos sa Sugbo. Nadawat sab niya ang cum laude nga dungog sa iyang undergraduate degree. So wala pa siya nahimong abogado, nailhan usab siya isip usa ka anyag sa Tubigon Beauty Queen
sa iyang pagkapil sa legal defense team ni BP Sara, nagpakita sa kahusay o abilidad ang usa ka Boholanong legal nga professional sa usa ka labing gibantayang constitutional proceedings sa nasud. Mikabat sa 19 ka mga children in conflict with law ang gipailawom sa mga programa sa Bohol Youth Home sukad Hulyo 22, 2025 hangtod sa kasamtangan suma sa Office of the Provincial Social Welfare and Development. Ang Bohol Youth Home nga nahimutang sa Cortes nagsilbing temporaryong kapuy-an sa mga minor de edad nga nalambigit sa mga kaso nga gimanduan sa korte nga ipaubos sa rehabilitasyon imbes nga ibutang sa regular nga pasilidad sa detensyon. Ang 19 ka CICL nga naa sa programa siyam ang adunay mga kaso nga may kalabutan sa Republic Act 916. 8 ka may mga kaso ubos sa Republic Act 1148. Usa ka may kaso sa pagpangawat og sakyanan ug usa pa ang may kasong acts of lasciviousness. Suma sa PSWD ang mga CICL nakabenepisyaryo sa nilaing programa sa orientation, skills training, adolescent sexuality o reproductive health lectures o rehabilitasyon alang sa nalambigit sa paggamit sa illegal nga droga. Gawas na ini, libre usab nilang nadawat ang formal nga edukasyon, livelihood training, medical o psychological services, legal assistance, family visitation, spiritual enhancement, sports o recreational activities, ingon man mga programa nga nag-andam kanila alang sa hapsay nga pagbalik sa ilang pamilya o sa komunidad human sa rehabilitasyon. Mokadto ang mga balita sa Udtong Tutok. Kini si Engineer Felix Paho. Nagpasalamat sa inyong pagpaminaw. Maayong udto. Inyong nabati ang mga nagbagang balita diri lang sa RBN DYMA 100.9 RBN Radio Boholano Network Worldwide. Radyo Hagnam, balita sa Udtong Tutok. Ang inyong kasaligan nga tinungdan sa pinakabag-ong balita na nag-una sa istorya ug lawom nga mga pagbusisi. Naghatod kaninyo sa mga balita nga may kahulugan gikan sa dagan sa politika, kasamtanga panghitabo, negosyo, international ug lokal nga mga balita. Maghatod kaninyo og eksklusibong report, magkutlo sa mga interview ug mga impormasyon nga angay ninyong mahibawan. Balita sa Udtong Tutok dinhi lamang sa Radyo Hagna. Balita sa Udtong Tutok. Balita sa Udtong Tutok.